Maayong adlaw mga kapatid, Liway Abas ni para sa News 5 Bisaya. Gibalibaran ni Davao City Representative Pulong Duterte ang imbitasyon sa Independent Commission for Infrastructure alang sa pagdungog kalabot sa mga gipasangil nga iregularidad sa flood control project sa iyang distrito. Sa usa ka pahayag, miingon si Duterte nga wala silay jurisdiksyon batok kaniya tungod sa separation of powers sa executive ug legislative. Giinsister sab sa kongresista nga wala siya miapil sa House Appropriations Committee gikan 2019 hangtod 2022 nga maoy mga tuig nga gilambigitan siya sa mga gipasangil nga anomalya. Gihulmahan niya nga angay imbestigaran sa ICI si President Bongbong Marcos, ang iyang pamilya ug si late Representative Martin Romualdez. Human sila nga pasanginli ni former Congressman Zaldico nga aduna'y kalabutan sa mga flood control project sa Region 1 ug Region 8 gikan 2022 hangtod 2025. Kini sa mga atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tang tanan.